Ih, aduh, bener. Kabayad na yung kumaka. Kung ano ba, malinan ko ano ba? Pati nagkaan lang yung panisyon rin yun. Kaya kini, basta makakita ko, checks, ano ba, malinan ko ano ba? Pandat na rin ko ano ba? Kalibre na yung checks, ano ba? Asa ka na ni si Tikboy? Uy, ganina radyo ni si Tikboy wala ning uli. Ako ang tatong pasaluron og tubig. Wala tubig. Ang mga galulong ang sulod. Sino ka eh? Paling ko rin sinahan. Wah, hindi ko, paling ko ito sinahan. Bro, tekan-tekan ito ba? Paling ko ito, basik tekan ito. Sitso. Ate ko nito. Pangumatos lalong siya ang palay. Kasi may makursunod ako nin. Kaya ako nilila ako rin siya. Single mom nih, Pak. Asa naman yung bata? Uy, laga na ginili. Tikboy. Uy, ako ang tatong pasaluron og tubig. Kaya wala na ko waswas ani. Uy, mga sunod ang mga galon. Tikboy. Uy. Pahag. Guwapa siya. Isa man itong nagsigig panitsit na ako, uy. Tikboy! Tikboy! Uy, sig panitsit na ako. Tikboy! Wala mo. Ito pa, ano? Sig panitsit sa mo, uy. Wala pa pa. Amang yun dun. Ako diri sa inalong. At hanap mo. Oh no! Sa mama pa. Uy, unsa man kadakon? Ako tubo makadiha. Wala na nung. Ha? Huwag ka lang. Walang banisil. Bangon gulong. Manisa ni magikuha? Ano mo? Bot-bot, di ko mutuwa na ba? Kakakaidong. Daghan. Itang ipanisip Wala ka lalo nitsit daw. makadiha. Wala na uy. Wala Nit, na. nanguhan ka sa mama ba? Wala mo nitsit daw. Nitsit ka sa mama ba? Wala na uy. Nangaw. Banisil. Ah, Dagang banisil daw. ha? Dagang banisil. Bangon gulong lalong daw. Nga nagsit-sit-sit makadiha. Wala mo nitsit daw. Eh, tarungan lang hakin. Wala daw. Banisil daw. Sig. Meanwhile, Paano siya? Anak ba? Yan itong anak yun. Matay pagpanguha ng banisil. Wala ikubagdak mo yun makikita ko single mom yun na. At okay kayo. Balik ko to. Mag-ilis ko, magpagwapo ko siya. Pagdalaan ko. Na ako. Magsumuot ko na akong pulo nga kinakusgalo. a few moments later. At pagwapo ko. Ako itong balik ko itong chicks kanya na kita. Ano ko. Pagpanguha akong banisil. Hindi ko puwat na akong siya. Naibugay ko ito. Sakto gisip po maglawas pa rin. Hubag-hubag po. Sakto na gini. Sakto na gini. Yan to gini. Sakto na ko. Maunay kinihilang balay ba? Si Arum, dili na sugto na meron nga. Turmado na kayo ba? Tawad si Arum, sugto na rin. Parang ginabhin na ko nga mag-istorya ganyan na bayana ba? Ako na nga rin.